Tungod. Matod pa niya, if they shall enter into my rest, although the world were finished from the foundation of the world. Kung siya musulod ni ining adlaw nga ipagpahulay, bisan nga nahuman na ang iyahang mga bulaton, gikan sa sinugdanan sa kalibutan o mahuman gani ni. Nya kung musulod ka ini, mo na ni ang time nga rest gid, ang tunay gid nga rest sa Ginoo ba nga gihatag sa mga tawo iya sa Ginoo. Sila gitagaag pahulay kay ngano man na-capture o nabandid sila sa Israel. Gitagaan sila pahulay. Kanang Sabbath day, ila Sabado, atua Domingo. Sa Islam, Birnes. Mo na ang gipadayag sa atua dili. Mo ni kining race nato mo pahulay ta alang sa Ginoo, dili ni gihatag sa atong gobyerno nga holiday. Sa tinuod lang gisundog lang ni sa kalibutan nga holiday na ay pahulay, pero actually gikan na sa Bible kanang pahulay nato para na sa Ginoo. Ulong pahulay ta sa balay, pero moadto ta sa balay sa Ginoo. Matod pa niya diri sa 4. For he spake in a certain place of the seventh day on this wise, and God did rest the seventh day from all his work. Mo bitaw ni kining last nato ni kaniadto karon o sa ato pa sa wa pa ni abot ning pandemya o sa wa pa ni abot ni ang atuang pestilence. Sa tinuod lang wa nato ilang ning adlaw ni. Mo bitaw na karon ang Hebrews nagingon gipabilin pa sa Ginoo ning adlaw ni. Unya di ni magpulos kundi nato ni haluan o pagtuo. Muna ang iyang buot pasabot, matod pa niya, gisulti niya mahitungod sa place, certain place of, matod pa niya, the seventh day, sa ikapito ka adlaw. On this wise, ingon nga kini mao kani ang wise word. And God did rest the seventh day from all his work. Nga din ang Ginoo nagpahulay usab sa ikapito ka adlaw, nya kita din hinunta magpahulay. Matod pa sa verse 5, and in this place again, o kining lugara na usab, if they shall enter into my rest, kung sila musulod ining akong pahulay, saying therefore, it remaineth that some must enter therein, and they to whom it was first preached entered not in, and because of unbelief. Wala yang giingon, kining lugar yang gisulti ni nga kinahanglan gyud ta musulod ining pahulay. Kaysa iyang giingon kaniadto nga diin ang mga panahon nga nahibilin, nga diin sila muinter pero wa sila ka-enter ngano man. Ang una magungwali enter not into because of unbelief. Nga wa sila naka-enter kay ngano man wa man sila nituo. Gibaliwala man nila ning Domingo. Abi lang kang kumakato ka sa simbahan, nagsimba ang Ginoo na himaya na. Pamitan na kung wanita di sa adlaw sa Ginoo, mo ni ang panalangin sa Ginoo, mo ni adlaw di panalangin, mo bitaw na ningon si Apostol Pablo sa Roma 14, versikulo 5 ug 6. Dunay mga adlaw sa Ginoo nga gipaila sa tao. Ang usa ka tawo nag-ila og usa ka adlaw nga lahi sa ubang adlaw, ug ang usa ka tawo nag-ila sa tanan mga adlaw parihara. Kung wali Domingo, napoy wali Lunes, napoy wali Martes, Miyerkules, parihara. Which is ang atong unang panahon kung magisgot ug maminaw sa pulong sa Ginoo, sa adlaw ra gyud sa Ginoo. Domingo ra gyud unta. Pero kay gipariya man nila, hinungdan niya din. Pagabot sa panahon, pag-undang na, pwede na di ka paminaw. Kung buto na unahon, nga umani pa man mo simbahan kung mawala na ang pandemic. Na okay man kagay mo simba sa balay. Di ba? Muna usahay ang mga magwawali ba? Wa nagsulting tinuod. Morbitan ako maingon. Sa tinuod lang ang pulong sa Ginoo, dili ba ka? Again, he limited a certain day, seeing in David today, after so long a time, as it has said, today if you will hear the voice, harden not your heart. Karon makadungog mo, ayan na mo ko, paghahiay nyo kasing-kasing, kay nga naman, ang Ginoo nag-limit na. Again, he limit a certain day. Nagingon ni David, karon, nga din, atong unang panahon, dugay na ang panahon.
nga karon ngayang giingon, kung makadungog gani mo sa tingog sa Ginoo, ayon ninyo na pagkahiya. Kaya ang mga tao tunguna wag gid nanulod tungod sa kagahi sa ilang mga kasing-kasing. Mao na karon nag-discuss siya about ining limited. Ang meaning sa grace period is limited. Niabot na ang limitasyon sa grace sa Ginoo. Mao bitaw nang niingon siya dinhi sa Hebrews, kinahanglan mosulod na gyud ta. Kaya ang Ginoo maghatag og adlaw, anggot pasabot kanang himuon nato ang tinuod nga pahulay nga iya sa Ginoo. Dili nang giingon nga moadto ta sa simbahan nga mao ni ang pahulay nga wala lang gyapon bili nato. Maghatag ang Ginoo nga aron ang tanan natong gituhuan, ang tanan natong nadunggan buhaton nato ni ining gamay panahon. Matod pa niya, for if Jesus had given them rest, then would he not afterward have spoken the another day. Kung si Kristo pa naghatag pagpahulay sa tua, dili na ta maghisgot ni ang Hebrews ug alaing adlaw pa. Mao na naghisgot ang adlaw o ang Hebrews ug kining adlawan ni kay mao man ning adlaw nga gisulti kanila niya wa sila kasulod kay hindi masalba niya. Matod pa niya dinhi sa 9, there remaineth therefore a rest to the people of God. O, doon ay nahibilin pa na adlaw nga para sa tao sa Dios. Kining adlaw sa Ginoo manulod ta sa rest. Kaya nga itong paulay nasa balay sa Ginoo. Mo bitaw na ang iyang provision sa tuwa karon atong unang arka, kadua krus, karon ikatilo at katulo templo. Kanang gisgutan niya ang templo nga bungkagon to niyang templo, pabangunon niya sulod sa tulo ka adlaw. May tungod to sa iyang lawas. Mo bitaw naka partikles mo to sa body of Christ. Kinahanglan himuon nato ni atong lawas nga templo sa Dios nga diin ang pulong bakanunay naa sa ato ang kasing-kasing. Mo na ging papuy-an ninyo ang pulong sa Ginoo diha sa inyong kasing-kasing ng kanhi Apostol Pablo. Mo na iyang gingon, dunay reminate ha. Therefore as a rest to the people of God, o naay gipabili na to nga aron mahimpit kita. Abi niyo si Jesus Christ, ingon siya sa 1 Peter mo to kung nabasahan. Siya ni ani dinhi aron paghimpit nato, pagbarog nato, o pagligo nato, o pagsitol sa tanan natong mga bulaton nga wa gyud tay malapas. Siya giingon niya sa James chapter 2 verse 10. Kung kita nakatuman sa tanang pulong unya malapas na to ang usa, unsay tawag nato? Malinapason ta. Ano yung sa James chapter 2 verse 10? Malapas na to. Huwag yapo tayo kwinta sa Ginoo bisig natuman na to niya ang usawala. Sa verse 10, for he that is entered into his rest, he also hath ceased from his own works, as God did from his. Muna kung kita gayud mo enter ta ining pahulay, undangin ninyo na inyong kagalingong buhat. Sama sa Ginoo, giundang siya, isud siya sa pahulay. Mana kung ang atong trabaho, gikan sa Lunes, Santo Sabado, undang na, o mo na nga, sa Domingo, wala ni trabaho, sulod na sa balay sa Ginoo. Matod pa niya dito sa 11, let us labor therefore to enter into that rest, lest any man fall after the same example of unbelief. Mo bitaw na ningon siya, kinahanglan manulod ta, meaning paghago sa pagsulod sa pahulay. Haguan nato daw ang pagsulod sa pahulay. Kay base unyag mga tagag ta sama sa uban nga mga sample sila. Wa kasulod kay wa man ito. May sama ta nila. Mo na nga karon dunay adlaw kay pagpahulay kining Domingo. Matod pa niya sa 12, for the word of God is quick and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joint of the marrow, and it is discern of the thought and intent of the heart. Mao ni ang pulong sa Ginoo. Sama ni sa diha sulab kay balog na siya sa atuang kasing-kasing. Bisan pa ang unod nato, kung makadungog mo sa pulong sa Ginoo, kung tinuod pulong sa Ginoo, pati pa ang unod si mong bukog, makahibalog na siya. Makadiscern ni sa atong huna o atong kasing-kasing. Kung ikaw ba tinuod ng alagad sa Ginoo, do ako di ko kabalo sa inyong huna kasing-kasing, pero ang Ginoo. Mao nang gingon sa Revelation, giisip kang buhi, pero patay day ka. Diba?
Kaya ang gusto sa Ginoo, willingness. Kanang doon gusto siya nga maluwas. Sayon ramana, Domingo rama atong bulaton, ang bulaton nato diha sa Ginoo kanila. Wala kung naatay mga pagkinabuhi dito. Buhata kung nagtrabaho ka trabaho, pag humatrabaho ani dinhi. Kay mao man ni atong life. Di man nilisod, mao bitaw na ingon pa niya, ang pulong sa Ginoo, ang mga commandments sa Ginoo is not burdensome. Dili bugat ba? Gaan ra kay ni ang iya lang gusto nga diin kung kita mo adto sa balay sa Ginoo, kinahanglan mahimaya gyud may muot bilang kita ingon nga iya sa Ginoo. Mo ni yang giingon dinhi, moingon ko ninyo, grace period ni. Dili na ang grasya mo iya atong ihatag sa ato. Ano man. Sa tinuod lang ang tao manggod basagdan lang niya diin ang iyang mga bulaton. Kay ngano man. Grasya man daw ang Ginoo. Pero sa tinuod lang karon humana ang grasya sa Ginoo. Ingon pa sa Romans 6. Nganong humana ang grasya sa Ginoo? Romans 6. Verse 1 to 6. Ingon pa niya, what shall we say then? Shall we continue in sin that grace may be abound? Ipadayon ba nato kung pagpakasala? Aron po ang grasya sa Ginoo magpabilin sa? Kung sa iyang gingon sa verse 2, God forbid. Palayo na sa Ginoo. Ayaw gyud ing na ang Ginoo kung ikaw magpadayon pagpakasala. Naalang gyapon ang grasya. Karon gibisitahan ta sa atong sala. O nang hinungdan mo ingon ang Ginoo karon. Wala na grasya. Kung magpakasala patapag usab kung ayuho ning yuta o kita luwason niya. O nang giingon niya, sin no more. Kay dili mo dagaya ang iyang grasya. Gi-stop na sa Ginoo ang iyang grasya karon kay nakasala mata. Matod pa niya sa chapter verse 2, God forbid, how shall we that we are dead to sin live any longer therein? Namatod pa ang Ginoo, namatay tungod sa atong sala, unya magkinabuhi lang gyapon ta sa sala. Matod pa niya sa verse 3, know ye not that so many of us were baptized into Jesus Christ, we're baptized into His death? Wa pa mo kay balo ang inyong nahibawan nga kamo templo sa Ginoo, pero wa ta kabalo nga diin kita. Matod pa niya, nabautismuhan diya kang Kristo, dapat nangamatay na ta sa sala. Ang nahibawan nato, templo lang ta sa Ginoo. Templo man ta sa Ginoo, pwede ta mo simba, wa gid sila kabalo nga diin patay na sila sa sala. Kay nabautismuhan naman sila. Unya unsa mayang sala? Ang pag-adto sa balay sa Dios. Mo nang giingon ang sugo kaniadto kang Moses. Sa diha nga si Moses gisugo Moses pagbuhat og tabernakulo. Diha ibutang sa buntod aron makakita sila nya butangi bel unya patinguga kay sa adlaw sa Ginoo. Matod pa niya manduol sila ug ang mga tawo nga di muduol mabutang sa kamatayon. Ato din nang biyaan. Sugo na sa Ginoo kang Moses para sa mga tao. Mao nang mga kasimbahanan na ibel. Naman na sa kasulatan. Ang iya lang giingon, ang mga tao gani nga di mo ani sa adlaw sa Ginoo, mabutang sa kamatayon. Mo na mga tao siguro na namatay. Pero kadto na isulat lang to mga matay kay sa tinulang gikan patungo ng panahon bisag na mga propeta na mga tao sa Ginoo, mga tao nga gyapon nito. Mo na nangamatay. Hangtod na lang ang mga propeta gipaundang na lang sa Ginoo. Kaya nga naman, basig himuog Diyos kung mabuhi pa hantod karon. Di katong mga propeta ilang simbahon mo na nga ingon si Apostol Pablo. Nakalimot lang ko sa kasulatan ingon niya. Nabasahan ako. Nga katong nangamatay mga apostolis, usa lang to ka-display. Display to sa ato nga sila nagpakamatay aron kita makabaton og kaluwasan. Sa tinuod lang kung basaw ni mga pulong sa Ginoo, kung mga lagat ka sa Ginoo, dili di ay tang mamatay. Bisan pa ining umalabot nga mga dagkong pagsulay kaning Great Tribulation, mo bitay hinungdan tigaan tag time aron makaabot ta ang time sa hingpit. Aron sa diha nga moabot na ang time nga hingpit. Moabot na ang Great Tribulation. Di na ta mahadlok kay ang Ginoo na naghatag nato og time ug hingpit.
nga matod pa ang nagbuhat ug balaan di na makabahuot ug dautan, ang nagbuhat ug dautan dili na makahimo pagbalaan. O bitaw na nato ni panikamutan kining gamay panahon sa magagiho ni Apostol Pablo nga dagano nato ning lumba nga diin aron makalahutay ta. Mo na yang giingon, God forbid, how shall we that are dead to sin live any longer than him? Mga matay na tao niya magkinabuhi lang gyapon ta ana. Therefore we are buried with him by baptism unto death, that like as Christ was raised up from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in the newness of life. Kinahanglan maglakaw ta sa kabag-o sa ato ang kinabuhi karon. O bitaw nang giingon, if any man be in Christ, he is a new creation. Bago na siyang binuhat. Ang iyang buhaton, kanang mga buhaton na sa Ginoo. Adlaw raman sa Ginoo, mo ato ang buhaton. Makaingon gani ko sa Ginoo, Lord, nganong hapdi man lang may okay lang ba na sa imo? Wa may tubag sa Ginoo, as long nga diin ang pulo sa Ginoo, makahalad ta sa Ginoo. Kung matapos na tunig hapdi, kay usa raman ang paghalad, di naman pwede ta maghalad og gabi, kay gipasaylo na ta karon. Dili na ta pwede maghalad pa nga diin. Magpagabi pa. Ang usa ka butang nga tuyo sa Ginoo nga kita makakaon sa pulong sa Ginoo, kay ang man shall not live by bread alone but by every word that proceeded out of the mouth of God. Mao na ang mabuhi. Mo bitang niani taro pagpangaon, mao man ang fasting, abstain from the material foods. Mo bitaw na maglakaw na ta sa kabag-o. Newness, unsa man newness kanang tao nga bag-ong binuhat sa Ginoo. Mo bitaw na ang Ginoo karon. Namisita man siya sa atong sala. Munya i-redeem pud ta niya. Luwason pud ta niya. Kay ang iyang pag-ani din dili lang kay pagbisita aron pasayloon tan niya og iya tang lukaton pag-usab. Lucas chapter 1 verse 68, Blessed be the Lord God of Israel, for He hath visited and redeemed His people. Kita people mata sa Ginoo. Kamong mga nakaila og nakatuo sa Ginoo, people ka sa Ginoo, bisag di ka people sa Ginoo, kung ikaw mubuhat ining gamay nga bulaton sa Ginoo nga iyang gihatag kalibutan bilang chance, mo na redeemun ta niya ngano man. Kabalo ba mo sa Isaiah 51:11? Therefore the redeemed of the Lord shall return unto Zion. Ato nang basahon biaron kamo makatibaw gid mo ana. Isaiah 11:51. Therefore the redeemed of the Lord shall return and come with singing into Zion, and everlasting joy shall be upon their head. They shall obtain gladness and mercy, a gladness and joy, and sorrow and mourning shall flee away. Mo tanawa. Mo bitaw na kaning pagluwas sa Ginoo nato. Mo adto na ta sa Zion. Kanang Zion is the place of worship. Kaning higayon sa Ginoo, place of worship ni kinahanglan mo ani na ta sa balay sa Ginoo with joy and gladness. Nga diin wala na tay sorrow. Wala na tay mourning. Mo nang hitor my mourning unto dancing, my sorrow